Hello mga kandusanan! Maligo umi karon kay wa mi ligo. Mao mga kandusanan, lami maligo diri mga kandusanan kay bugnaw ang tubig, samot na kung summer. Lami kay diri maligo mga kandusanan. Giniginawa ko mga kandusanan. Mga kandusanan, kung gusto mo maligo og falls nga libre niya sa Purok Otso, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte, libre. Apa-apa. Sa apa-apa ni siya, gabis mga kahandusanan kay walay bayad, abundag tubig, nindot pagid og please. Wala siya kabayad ba? Mga kabala na mo mga kandusanan, mga bata. Nanguyog sila nga walay balon. Nagipag sabayan pangaligo mga kandusanan. Wala pa'y budget mga kandusanan kay wa pa jud. Pa'y budget kay wa pa jud. Wa pa jud. Dito na huy, nako na dito kandusanan. Haros na dito. Tugnaw na po.
Mga kandusanan, medyo gyud gi tugnaw gi ko mga kandusanan. Ingana kabugnaw ang tubig diri mga kandusanan. Lami iligo, samot nag-init ang panahon. Min, Min, Min. Sirat deh. Sirat, sirat. Baca ini. Ya, Bang. Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like Burn Aninohon.